to work everything out for your good. Bisag makaingon pa ka nga, grabe naman nga mga pagsulay sa kinabuhi. But, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon dali to work everything out for your good. So, imuha lang sabton na kini na mga pagsulay, kini na mga bagyo sa kinabuhi para sa imuhang kaayuhan. Dili gusto ang Ginoo, dili bot pasabot nga gitaga ka pagsulay sa Ginoo kay gusto sa Ginoo nga mobiya ka sa iya. Mupalayo ka sa iya. Kung dili gisulay ka sa Ginoo para mahimo pagyud kang mahingpit, mamold ng imong kinabuhi. Ha? Mutubo pagyud ka, mahimong lig-on, mahimong madasigon. So kung ang imuhang interpretation o ang imong approach sa mga pagsulay kay mao ang pagbiya sa Ginoo, sa sugod pa lang, wala na yun kay faith sa Ginoo. Maybe wala yun si Kristo sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, anong inana man ang imong approach na pag-abot sa mga pagsulay, talikod sa Ginoo. Nga dili man na mo ang gusto sa Ginoo. Si Job, nga sa diha miabot kaniya ang grabe nga uno sa kinabuhi, nitalikod ba siya? Wala. Kini na mga alagad sa Ginoo, mga propeta, mga leaders sa Israel, mga propeta, hangtod na sa mga disipulo, mga apostoles, nga bisan og kamatayon pa'y kabayaran sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Bisag giunsa na sila sa paghapak sa mga pagsulay. Italikod pa sila. Wala. Nipadayon sila tungod kay tinuod sila na mga anak sa Ginoo. Ang di lang mo padayon pag-abot sa mga pagsulay, katong mga dili anak sa Ginoo. Sama sa gingon sa prayer meeting bitaw na mamuyboy pa hinuon sa Ginoo. Sige man kung simba diha Ginoo nya. Sige ko pagamit sa imo nganong naaman ni na mga pagsulay, may pagdi na lang ko mo simba. Igsuon sa sugod pa lang. Wala na jud kay Ginoo sa imong kinabuhi. Pakitang tao ratanan ang imong pag-alagad sa Ginoo. Siguro katong gingon sa Bible na nag-alagad ka para sa imong kaugalingon o para sa mga tao. Dili para sa Ginoo. Walang pag-abot sa mga pagsulay, dayong palikod, dayong biya o dayong palayo sa Ginoo.